Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Gibbs Rizaba o gani apang kauban para itong mga ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ug mga igsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman, katambaya yung usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among ighatod na kaninyo. Ug dinhi gayuna ihatag ko pa kamo sa pagpailabas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og nini karong higayuna mga kagalaan ug kaigsunan, ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. O ninigayon na dili nato makauban gihapon ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay duna sa importante gihapon nga giasikaso busa kami lang mga higalag mga kaigsunan ang gitasan aron sa pagpadayon sa paghatod sa mga kamatuoran o mga pagtubag pod sa mga atake pod sa kakontra namo sa doktrina kining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio. Sa milabang Domingo, Brother Rene, Brother Ronald, atong napaminawan ang programa ni Bindilio, atong gipaminawan gyud kon iya bang i-repute ang atong pag-repute usab sa iyang pag-ingon nga ang Ecclesiastes 4:15 nga may atong gigamit basyanan para sa pagpakatao sa Espiritu Santo o sa katagna, pero iyang gisupak nga dili daw tagna, pero atong napamatud-an nga kini tagna. So supalpal ang agi niya. Nya matud pa niya ang pulihan kuno nga hari kay nagisgot man naghari nga pulihan niya ang mupuli pod hari, ang mupuli hari nga Espiritu Santo, nya ang pulihan hari pod nga mao atong Ginoong si Kristo. Matud niya dili daw si Kristo ang pulihan kundi si Salomon daw ang pulihan. Atong gi-explain na sayop gyapon siya tungod kay kun si Salomon ang pulihan sa pag-ingon sa Ecclesiastes 4:15 I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. So refer to other person, dili siya nga namulong mo'y pulihan. Kaya kung siya'y namulong o siya'y pulihan, ang gamiton, that will stand up in my stead. Pag gigamit ang pronoun nga his, refer to other person, dili kang Salomon nga mo'y pulihan. Busa na sa ipan. Unya, wa siya mo sustain, mga higalag, mga kaigsunan, ang iyang gibuhat, nagsige lang gyapon og mga likoy-likoy ba, tulibagbag ba. Mao man termino pud nga yang ibato diri kanamo. Pero tan-aw na to kinsa nagtulibagbag nato, Bindilio kami ba o ikaw? Wa man ka mo sustain sa imong gisupak nga 4:15 dapat imo nang tagag pagtagan. Unya, matud pa nimo kining among gibuhat lagi, di kini ka muuyon kay nasayop lagi ning amo ang paghubad lagi o paggamit sa among teksto kay dili lagi daw mao para nimo. Pero katingada ta, nag-usab-usab ang imong mga rason dili consistent ba? O niya, ang iyang rason ani Brad Deber nga matod pa niya, guyod-guyuron ko ang Biblia sa atong kagulingon lang nga pagsabot. Mo na iyang rason kay matod pa niya nga kita kuno mga PBCM, pareha kuno sa PBCM nga og muhubad kuno ta og mo interpret sa Biblia sa ato kunong kagulingon lang nga paguyod-guyod. Kay matod pa niya, wala kuno kita katuon manggod og kining gitawag og hermeneutic. Bueno, dili nato kini mahatagan og husay kundi di po nato mapabati ang iyang tingog mahigalag mga kaigsunan nga muni iyang giatake diri kanamo. Bueno, diri man siya, wa man siya mo sustain sa ang untang iyang tagaag pagtagad ang 4:15 atong paminawan ang iyang mga pangakusar diri kanamo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Atong paminawan, ayaw guyura ang Biblia sa imong pagsabot. Tagay katungod ang Biblia, nga mo pasabot. Parebas PBCM ba? Ang Biblia, guyuro na to sa atong gusto. Gapataka lang igsoon. Ayaw guyura ang Biblia sa imong pagsabot. Tagay katungod ang Biblia, nga mo pasabot. Wa man gud kagi ni matawag ang hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Wa man gud kagi ni matawag ang hermeneutics God. Wa ni katuon man God. okay. Atong nabati ang akusar niya mga higalag mga kaigsunan si Mitchell Bindilio nga kami daw wala daw katuon og hermeneutic, wala kasabot og wala katuon sa hermeneutic. Nya matod pa niya dili daw nato guyod-guyoron ang Biblia. Matod pa nga tagaan katungod ang Biblia nga mo pasabot. Mampito na among gibuhat. Itagaan na mo ang Biblia sa mga hubad niya nga siya ra po'y mo pasabot sa iyang mga paghatag og explanation. O niya, pag-ingon niya, Brad Deber, dire ka nato, nga wala kuno kita katuon og hermeneutic. Atong susiyon, Brad Deber, unsa man gihatag nga kahulugan sa hermeneutic? O ani atay referensya Brad Ron, kining Merriam-Webster Dictionary ug mao kining usa sa resulta ni ining pulong hermeneutic. Kung basahon na ikaingon dinhi, hermeneutic, a method or principle of interpretation nga kung sa Bisaya pa, usa ka pamaagi o baruganan sa paghubad. Sa ato pa,
Mao din gihatag Bindilyo nining hermeneutic, a method or principle of interpretation. Yamingon kag wa mi magtuon. Mo nang gisupak gingnan kana mo sa una, tanan nga mga preacher, evangelist or unsay katawagan, pastor man, kumo na sila'y paggamit sa Biblia, na sila'y paghubad sa Biblia. Di naghermeneutic, kami naghermeneutic, di lang kamo uyon. Ikaw naghermeneutic, di lang pud mi muuyon. Pero ayaw ipinagarpar nga wa mi magtuon. Ha? Na karon, dugang niya nga pagpahayag mahigalag magigsunan, kini lagi daw magbasa sa Biblia, dili lagi daw kuno himuon dayon ang pagkonklusyon diretso sa Biblia. Atong paminawan ang pahayag ni Mitchell Bendilio. Sa ginaingon ko na, dili na to aingnon mga kaigsuonan nga ato lamang himuon diretso ang pagkonklusyon sa Biblia sa atong mabasa. Matod pas, namulong siya nga sa gikaingon daw niya nga dili lagi daw himuon diretso pagkonklusyon diretso ang Biblia. Sa ato ba kinahanglan gyud nato nga ato ihatag ang insaktong paghubad, ang insaktong pag-interpret. Imo na, husto na. Kung ang tao maminaw nimo og di pod magsusi, makaingon nga husto gid ning pamaagi ning pastor sa Sabadista. Pero og di po ninyo itandi dire sa mga ministro sa PBCM ang among argumento kulo kabildo binaluay sa mga rason, makayon gid mo nga nahusto siya. Naunsa dayon ang iyang giingon? Kusog man ni siya usahay mo, himo-himo pog timbaya dire na mo kay friend man kuno mi niya kuno. Unya matod pa niya nga ang amo kunong layog mahitungod sa rason mo man kuno'y labot sa korason. Ato nang susihon karon og di bagid maapil kining korason nga gipasabot ni Mitchell Bendilio nga layog ra kunos rason way labot sa korason. Atong paminawan. Ato pasalamatan ang atong mga listener, no, diehard listener. Uban sa atong mga kahigalaan ng mga PBCM, no. Kini atong mga kahigalaan PBCM igsoon, ayaw ninyo iyon nga kontra mi ani. Dili mi kontra in personal kun tinubagay lang mi sa prinsipyo sa doktrina. Layog sa rason, wa go'y labot korason. Hoy, kamong ka programa alas 12 ngadto sa alauna, ato ra man puning mga higala mga kaigsuonan kay kini ato layog sa rason wa man nilabot korason. Kay apilong korason mga stress ta ana. Aniya, friend man ako na siya, sila mga kaigsuonan, abot lang nila kila pa po kung isipon nga friend. Kani ato mga kagalang PBC, layog sa rason wa go'y labot korason. Layog sa rason wa go'y labot korason. Okay, ano ba na to, Brad Ronald, Brad Deber o Brad Rini, Oo. ang iyang pamahayag nga kining atong gibuhat daw, o gibuhat niya diri kanato, layog lang sa rason, Way labot ko rason. wa kuno'y labot korason. Tanaw na to, Brad Rini, ato usang susihon, kining word nga korason, ug unsa ba kini nga pinulungan, ug asa ba kini siya ang katumbas nga pagpahayag kung magisgot kitag korason, Brad Rini. Doon na ba kita'y mga referensya nga atong pagagamiton isip nga mutukma nining gibuhian ni Bendilio nga kung kulo-kabildo layog lang sa rason, way labot korason. Unsa ba ning korason, Brad Rini, sa gihatag o gamiton nato nga referensya? Ang kining korason, brother Ronnie, usa kini ka Spanish word. Unya, atong kuhaan og referensya kining English, Spanish, Filipino vocabulary. Ang word nga heart, the principal organ that causes blood to circulate in the body. Okay? Unya, ang Spanish, corazon, o ang sa Tagalog, puso. Okay. Sa ato pa, kini din korason usa ka Spanish word, mga higalag mga kaigsunan. Sa English word heart, atong giuna ang heart, kay kining heart di ay gingon mo the principal organ that causes blood to circulate in the body. Na dayon ang korason, dayon puso. Matod pa ni Bendilio, layog sa rason, way labot korason. Pero mahibugta nga naon tay rason verse to verse, di man mo sustain, maglain, magdala ning pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Unya pag ingon nimo do way labot korason, usahay pa na nimo. Kaya ang korason, heart day na, puso day na. Brad Ronald, unsa pa gyud ang gihatag nga dugang pagpahayag nining heart nga sa Spanish word gingog korason? Unsa pa gyud, Brad Ronald, ang atong magamit nga referensya pagprueba nga kining heart gingon ginig puso sa laing nga pagpahayag gingon kinig kasing-kasing? Ani Abradron, akong pagkabasahon din sa English Spanish Dictionary. Ang pulong heart. Ang English nga heart gingon puso, sigla, kalagitaan, pusod, kasing-kasing, kasing-kasing. Busa nining gingon nga
English Filipino vocabulary mga higalag mga kaigsunan, gihatag na pod ang gingon nga heart nga puso o sa Cebuano kasing-kasing kay kanang puso. Tagalog man na nga version. Puso, kasing-kasing, corazon, mo day na ang gipasabot heart. Unya ningon si Mitchell Bendil yung pastor sa Sabadista, layog lang sa rason, way labot corazon. Kaha dili ka maapil gyud ang corazon niini mga higala nga mao nang heart kun do na may layog sa rason. Ato usang susiyon bradiber sa Biblia kung magisgotag kasing-kasing nga mao nang corazon. Kinsa man ang magahimo sa pagtimbang sa kasing-kasing nga sa Spanish word corazon bradiber. Ang Dios bradron atong pagkabasahon kining sa Kristohanong katilingban sa panultihon 16 bersikulo 2 nagaingon dinhi. Sa tan-aw sa tao maayo ang tanan niyang gibuhat apan si Yahweh ang nagtimbang sa kasing-kasing. Busa kinsa ang magtimbang sa kasing-kasing bradiber sa imong gibasa? Ang Dios bradron Tungod kay kini si Yahweh sa laing katawagan Jehova, mao maning address sa Dios Amahan, ang muhimo dahil sa pagtimbang sa kasing-kasing o korason mao ang Dios. Karon ang pangutana brother ini, Oo. ngano man nga ang Dios motimbang man sa kasing-kasing nga mao nang korason. Aniya, ang pagabasahon nga nakasulat din sa Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 9 ngadto sa 10. Atong pagabasahon is DE Bible, ang kasing-kasing malimbongon labaw sa tanang mga butang og hilabihan gayod pagkadautan. Kinsay makasusi niini? 10, Yuba. Ako si Yuba magasusi sa una-una, ako magasulay sa kasing-kasing, bisan pangani sa paghatag sa tagsa-tagsa katao sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. Busa, kini diayng kasing-kasing nga diin ang magtimbang niini mao ang Dios, mga higalag mga kaigsunan nga sa usa ka Spanish word corazon nganong timbangon sa Dios ang kasing-kasing kay gingon nga ang kasing-kasing malimbungon. Og literal ni na di kasing-kasing muhimog limbong. Atong susiyon nga naman nga gingog malimbungon ang kasing-kasing. Dayon, gingon din ako siyo ba magasusi sa hunahuna o magasulay sa kasing-kasing. Karon, brother, tungod kay gingon man nga magasulay ang Dios sa kasing-kasing o mutimbang sa kasing-kasing tungod kay kining kasing-kasing gihulagway nga malimbungon, di po tanan malimbungon pod kay og atong literal sa tao pa na may taong di limbungan na po'y limbungan. Na? Oh. Ang kasing-kasing na malimbungon. Sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo, mahitungod naman sa pag-ila sa tao, kung unsaon pag-ila nga siya, o unsa ang makapahugaw sa tao, bradiber. Unsa ba gipahayag sa nakasulat sa Biblia, particular sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo? atong ipapabor bradron silang kaugalingong Biblia Kana. is DE nga Biblia. Ilag yung Biblia nga version. Dinhi sa Mateo 15 bersikulo 10 ngadto sa 11 nagaingon. Unya iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, paminawa ug sabtan ninyo kini. Dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kun dili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. Busa, sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo, mahitungod sa musulod sa imong lawas nga muagis baba o ang mugawas sa lawas sa tao nga muagi gyapon sa baba. Ang makapahugaw sa tao katudeng mugula gikan sa iyang baba. Dili na itong musulod sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man Brad Ronald nga makapahugaw man sa tao ang mugula sa iyang baba, asa di ay nagikan kanang mugula sa baba nga mo'y nakapahugaw sa tao. Ani Abradron, ipabor lang gihapon ako sa Biblia nga may tatak nga SDA. Dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 15, bersikulo 17 ug 18, ingon niini ang atong mabasa. Og wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba muagi lamang sulod sa tiyan, ug unya igait sara sa gawas. Apan ang magagula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Usa, nganong gingon nga ang mugula sa baba mao'y makapahugaw sa tao tungod kay kanang mugula diay sa baba gikan na sa kasing-kasing. Sa to pa kanang pagpamulong ba? Kinasing-kasing gikan din na sa kasing-kasing. Mo'y mugula man nga matarong o dili matarong gikan sa baba gikan na sa kasing-kasing. O korason sa paghatag sa hubad sa mga dibasa ta nga mga bokabularyo or vocabulary, referensya, may tungod sa korason nga kasing-kasing di ang gipasabot niya na.
Hain pangdugang Brad Rini kun ipadayon pagbasa nga ang makapahugaw sa tao mao tong mugula sa iyang baba tungod kay ang mugula sa baba gikan man sa kasing-kasing o gi-emphasize pa pod unsa ang mga pagpamulong nini nga mugula sa baba nga gikan sa kasing-kasing nga mao'y nakapahugaw sa tao. Anya din emphasize gini Brother Ronnie. Dinhi sa 70 Adventist Bible ako magabasahon sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 19 ngadto sa 20 kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna, pagbuno, panapaw, paghihilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panulti sa pagbuling sa dungog. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay upanghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Busa gi-emphasize gyud no sa atong Ginoong Hesukristo nga kining mugula gikan sa baba nga gikan sa kasing-kasing nga maoy makapahugaw sa tao. Naa na diya ang pagsaksi og bakak, pagbuling sa dungog. Mo naman ni libelous naman yung pagbuling sa dungog. Musulti kag mga libelous word ba makapadaot sa dungog sa imong gisig ka tao. Mao daw ni ang giingon nga kung mugula na sa baba sa tao, mao nay makapahugaw sa tao kay kana gikan sa kasing-kasing. Giingon nga pagsaksig bakak, pagbuling sa dungog, mo'y pag-emphasize sa bala ang kasulatan mga higalag mga kaigsunan. Nagkaroon atong susihon, kining giingon ni Mitchell Bendilong pastor sa Badista Guay Labot Corazon. Sa ipanan nimo kay maapil gyud ang korason. Rason, apil ang korason. Kay ang korason kasing-kasing man ang pagpamulong nato gikan man sa kasing-kasing kung nag-istorya tag mga pagsaksig bakak, pagbuling sa dungog, mao nay usa nga ilanan o nakapahugaw sa tao. Karon kining pastor sa Sabadista mga higalag mga kaigsunan matod pa niya nga gihukas na daw niya ang iyang pagpamakak. Unya kami kuno nagsige pagyapog sulob-sulob tanaw na to kung nakatuman bagyod o sibo bagyod ang iyang gipamahayag nga siya daw nakahukas na daw sa iyang pagpamakak. Kining pagpamakak pagpamulong mo na o gikan sa kasing-kasing mao man ay usa nga makapahugaw sa tao kung magsulti ka sa pagpamakak. Atong paminawon ang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga siya daw naghukas na kuno sa iyang pagpamakak unya kami kuno nagpadayon ng kuno sa pagsulob. Okay, Efeso 4:25. Basa. Tungod niini hukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang tinuod kinahanglan mo isulti ninyo ang mga matag usa ngadto sa iyang silingan kay kita mga bahin man usas ug usa. Ipahukas ang kabakakan ako nang gihukas. Pero kanina akong kaatbang wag yun gisolo paghapon. Ipahukas ang kabakakan ako nang gihukas. Pero kanina akong kaatbang wag yun gisolo paghapon. Atong nabati, mamatod pa niya, gihukas na kuno niya ang iyang kabakakan, igamit pa sa payag ni Apostol nga si Pablo, sa Efeso 4:25 nga gihukas na daw niya ang iyang kabakakan. Kami kuno nga mga ministro nga iyang kakatbang, kakontrast doktrina, nagsige lang kuno mig sulob-sulob. Mao ni ang iyang pamahayag kining naghingalan pod namo nga wa kuno mi magtuon og hermeneutic nya guyuron kuno namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot. Natanawon ta ni karon og tinuod ba gining gisulti nimo Mitchell Bendilio nga gihukas na nimo ang pagpamakak atong susihon na pod ang lain niyang pamahayag kung tinuod bagyod ning iyang gistorya wa baka kaniini mamakak do Bendilio nining pag-ingon nimo mahitungod sa lapida nga usa ka English word ang lapida atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bendilio. Printed na. Ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop sama sa cross istaka man na dire. Atong himuon atong basahon. Onya og muto sila ani di ilang tuhan nga istaka na pud ang cross di na pud sila muto og cross. Onya ang lapida mga kaigsuonan English word mana. Onya ang lapida mga kaigsuonan English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Ibutang ng in-English sa Bisaya. Anya ang lapida mga kaigsunan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Okay. Sayop puno Brad Dever, Brad Rini, Brad Ronald, ang English ibutang sa Bisaya. Kaganina sa atong gipabati, Brad Dever, gamit sa Efeso 4:25, og di nato sundan, murag makaingon ta gusto gining gibuhat ni Mitchell Bendilio, gihukas ang iyang kabakakan. Unya, nanumangil dire kanamo nga kami kuno sige pagyapog sulob sa kabakakan. Pero sa atong gipabati karon, matod pa niya, iyang gisaway ang Biblia nga New World Translation o bagong kalibotang hubad sa balaang kasulatan nga daghan kuno kayog sayop kay kana kunong lapida usa kana ka English word. Timananta ang lapida daw usa ka English word nya dili kuno pwede or sayop daw nga ibutang
ng in English sa Bisaya. Pangutana Bindilyo, nagsulti ba ka sa tinuod ani o namutbot ka? Kay kung nagsulti ka sa tinuod, ahusto tong gipabati ng mga nakahukas gikas pagpamakak. Pero kung wa ka magsulti sa tinuod ani, Namutbot. namutbot ka. Kami mo'y nakahukas, ikaw mo'y nagsulob-sulob. Muna klarong bagay istorya do. Atong susyon, Brad Deber, unsa ba di ning lapida para niya English word man daw kuno ni. Tinuod ba gyud ning English word ang lapida, Brad Deber, sumala sa atong ihatag nga pagpamatuod sa mga referensya? Sus, dili gina English word brethren, atong pamatud-an. Kining atong referensya, an English Cebuano Visayan Dictionary sa page 451 ni Rodolfo Cabonce. Usa ni ka parang hiswita. Oo, naadiri o. Ang kanang lapida mo, naman ang gravestone sa English, naadiri. Gravestone, noun. Then, lapida, close and open parenthesis, Spanish. So, Spanish, di ay ng word nga lapida, dili na English. Tuan na do, Bindilyo. Ingon ka, naghukas-kas pagpamakak, mutbot man lagi ka. Gisusi na to, ang lapida, gikan man sa English word nga gravestone. Unya, kining lapida, usa ka Spanish word, gi-adapt ni sa Cebuano, kining lapida. Unya, unsay rason mo? Kanagon makakita kag lapida maker, tungod lang sa lapida maker, imo nang gilaras nga hastang lapida English word na. Ikaw ra nakakita, ikaw ra nakabasa ng lapida maker. Do, Bindilyo, pagka kaluuya pod in tawag sinabtan. Na, ingon ka, wabi magtog hermeneutic. Nya, kung ikaw nagtog hermeneutic, dugay naman na mo nang pangutana nimo. Bitaga economic, unsa daw, unsay Cebuano anang lapida, kay para nimo English word man kanang lapida. Unsay yang referensya? Unsay referensya mo, ipakita, iyag-yag ng referensya mo, pagpamatuod, nga kanang imong giingon nga ang lapida is an English word, nagi Cebuano ana. Nya kami kay naghatag man mi og referensya usa ka an English Cebuano Visayan Dictionary ni Rodolfo Cabonce, kanang lapida Spanish word man na gikan sa English word nga gravestone. Tanawa mga higalag mga kaigsunan. Kung di na to sundan, makaingon tag nindot gini kay nakahukas gid sa iyang pagpamakak. Ihukas gid sa iyang pagkabakakon niya kami dayon moy pasumanginlan nga nagsige pagsulob-sulob. Naunsa pa ang imong mga pagpamakak nga di gid mo tukma sa imong pag-ingon nga naghukas ka sa imong pagkabakakon. Ngano? Nangakusar ka diri kanamo kay matod mo kami makalibog mi kay among gihimo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Atong paminawan imong tingog. Unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Makalibog kuno kay gihimo kuno nato Brad Deber, Brad Rini, Brad Ronald, ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Kini ato layog mani Bindilyo, layog rason, pero ingon nimo way labot korason, pero labot korason oy. Kay kasing-kasing magipasabot ana. Kini bitaw og away gyud literal na naginangasamdan atong duha. Kanamo og between kanamo og kanimo. Pero among gipaniguro nga ikaw ginasamdan. Kini samad na nimo. Kining pag-ingon nimo nga ang lapida usa ka English word. Samad na ni. Kung amo ning tamakan permanente, sakit kay ni. Sakit kayo na. Sakit kay ni paminawon kay isa ikaw nga gidayo sa uban nga maing laki, gibantog ka, nagyama-yama man ka, nagtulibagbag man ka. Unya matud pa nimo, ang among gibuhat usa ka paglibog sa tao, dili ka ikaw mo naglibog sa tao. Ana gyud. Nga ningon ka nga katawanan mi kay among gihimo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Brad Deber, kita ba'y naghimo sa Espiritu Santo ingon nga tubig, wa batay basyanan sa Biblia? Kay kung tinuod ba nga katahon pa siya sa Dios ngano nalibog man siya. Dapat na siya ang time mo explain mo pasabot Mao na kay dili mo gud sa tinuod nga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Katawhan mo gud siya sa mini nga propeta nga si Eileen Goldwhite. Prangka na. Approve na namo nga kana si Mrs. White usa ka mini nga propeta. Unya angkon ka nga katawhan kang Kristo, kauban mong Pablo. Kauban mong Pablo Bindilyo kung magingon ka nga katawhan ka ni Kristo. Pero ato naman ang nabati nga kining Iglesia Adventista del Sétimo Día, di man si Kristo mo nagtukod ani si Eileen Goldwhite man. Muna kung among i-question nimo kauban mo Pablo, yung kauban mo kay si Pablo nagalagad kang Kristo, ikaw nagalagad kang Kristo. Nangano man si Pablo lagi mo may nagpahayag nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig kay painuman. Asang puri ba Brad Deber sa Biblia? Naatay basahon pa doon kining the message nga Biblia. Dinhi sa Ephesians 5 verse 18 nagaingon dinhi. Don't drink too much wine, that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Nga kung ato ring hubaron sa Bisaya, ayaw pag-inom palabig bino, nga makapahamubo sa imong kinabuhi. Imna ang Espiritu sa Dios.
Oh, tuwa na. Kung sa'y pahayag ni Pablo, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Hayan kining Spirit of God o Espiritu sa Dios nga matod pa ni Pablo, ipainom sa ato pa simbolog tubig. Kay ipainom God. Drink the Spirit of God. Hayan kining Spirit of God o Espiritu sa Dios. Mateo 3:16. Summarize ko lang sa pagbautismo ni Jesus. Nakita ang Espiritu sa Dios sa dagway nga salampati. O kinsa ning Espiritu sa Dios nga nakita sa dagway nga salampati sa pagbautismo ni Kristo? Lucas 3:21 ug 22, Espiritu Santo ang gipasabot. Busa ang pag-ingon ni Pablo, drink the Spirit of God, ang gipasabot Espiritu Santo. Karon kung giyong kag makalibog ba, kinsa may unang makalibog? Kami, di ba dili? Si Pablo. Pero si Pablo ba ang pagpahayag makalibog ba? Dili, nga naman. Tungod kay ang gigamit ang pagpahayag ni Pablo nga ang Espiritu nagsimbolog tubig kay ipainom kini. Didto na niya nakopya sa atong Ginoong Jesucristo. Kay si Kristo mismo mo'y nagpahayag nga ang tubig kining Espiritu Santo giingon kinig tubig. Hayng priba Brad Donald sa Biblia. Ani Brad Ron, akong pagabasahon sa Biblia na ang pulong sa Dios. Sa Juan kapitulo 7 bersikulo 39 nag-ingon, ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Unsay pagpahayag sa Espiritu Santo mahitungod matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ronald, nga naghatag kinabuhi, mao ang Espiritu Santo. nga mao ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Ang gipasabot ni Kristo mao ang Espiritu Santo. Nakaron bindilyo kung mayong kag makalibog, dili kami may una. Kung makalibog man galing si Pablo o ang atong Ginoong Jesucristo. Uyon ka. Uyon mo mga higalag, mga kaigsunan. Sa terminong gigamit ni Bendilio nga makalibog kung ingnon nato nga ang Espiritu Santo tubig. Uyon mo nga si Kristo mo'y utor sa pagkalibog niini. Sa mo'y ngimog dili. O kinsa may naglibog-libog? O way lain kanang inyong pastor, kanang pastor sa Sabadista, mao si Mitchell Bendilio. Sakit daw no. Og samad pa ni nga among gitumban, sakit kay no. Iyagak ka ni. Ano man, uwaw mo ni. Ha? Uwaw ni. Labi nang nagdawat kag sweldo gikan sa mga donation sa imong mga supporters, unya ingani ang imong explanation, di ba uwaw na? Nya mayong kag nipis, dili nipis oy. Ubingon mi nimog bagakan, di baga gyud dili nipis. Nga naman. Kitag dawat unya ang ato pangatarungan wa musibo. Ako membro dia, di ko padayog hatlag oy. Mao ni rason sa akong pastor, ang isunod-sunod, wa magkadimao, permiso palpal. Na, budlay. Napupos na kamong oras mga higalag mga kaigsunan, hinaot mi nga sabtan ug kuha kamog mga pagtulungan. Sundi kami ninyo sa sunod Domingo. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa among magtutudlo. Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., ingon man sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini inyong alagad sa kahingan Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kaubang mga Ebanghilista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug giniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kinasab si Brother Rene Telebrico nga moingon dagan salamat sa iyong pagtanaw o pagpuminaw o mayong Domingo. DXPR #1